Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa das ang kagikaroon? Magkining usa ka babae nga taga Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maris. Manangit unta ko ninyo nga moadto ko og Cebu. Mag-unsa man kag Cebu, Maris? Manrabaho ko dito, ma. Nga naman, may kailari ka dito. Naman ko'y amiga nga mobalik og Cebu pa. Iya kong ikuyog, kay iya kong ipasud sa iyang kitrabahoan. Moadto ko, ma, pa. Ay, ambot lang ni Papa ni mo, ay. Moadto ko og Cebu pa, ha. Sige na, pa. Sugot na ba? Lah, lakaw. Kamping biya dito, ha? Oo, pa. Salamat intawag kay nakasuday kong trabaho din sa Cebu. Hi, Day Maris. Oy, Day Sipin. Kumusta man ka din eh? Okay, good kaayo, Day. Og salamat din sa imong pagtabang nako, Day, ha, nga makasud ko og trabaho. Pag binuotan lang gyud ha, aron magdugay ka. O, Day, uy. Magbinuotan gyud intawon ko din kay lisod kay mangitag trabaho ron, uy. Men, siyam lagi tayo bagong kauban lagi din eh. Ila-ila sa dana, uy. Sure. Day, si Jerry. Jer, si Maris. Hi, Maris. Hello. May gani kay nisugot ang imong uyab nga moari ka sa Cebu, Maris. Wa man ko uyab. Huh? Uy, wari kay uyab di ay. Nga sa ato pa di ay, may chance di ko nimo. Ha? Bitaw, Riz, bahala nagmuingon ka na ako nga preskor kay ko. Gusto lang kong maibaw ka nga ganahan kay ko nimo. I love you, Maris. Oh, Jerry. Kabala ka, o ako magdali. Makapaabot ko kung kanus aka maluin ako. Bantog ra nga nagsigig pangita ni mo. Kunhain kuno ka. Kinangita ditong timing nga makapagawa sa iyang gibati. Lagi, Day, uy. Nakapanguyab gyud. Unyan sa man. Imong gisugot? Wa, Day, uy. Ano man? Di ka ganahan niya? Okay ramang good siya. Buutan man si Jerry sa kong tanaw. Kun na kay feeling sa niya. Sukta, uy. Tinood, Maris. Imo na kong gisugot. O, Jer. Uyab na ta. Salamat kayo, Maris. Riz, ugma ba? Wa man tayo trabaho. Manuroy ta? Asa man ta manuroy? Bisag asa lang, good. Na may nindot nga suruyan din sa Cebu. Oh, sige. Aron, makita na ko ang view din sa Cebu. Unsa man, nalingaw ka sa tong pagpanglaag? Lingaw kaayo, oy. Daghan kay nindot din sa Cebu, sa. May inoon kay nalingaw ka. Unya, asa man tayo ni ron? Ihatod na lang ko sa among gipuy-an aron makapahuway na sad ko. Okay, sige.
Jer, abi ba na kong imo kong ihatod sa kong gipuy-an? Nganong kidamang ko nimo ining gamay kwarto? Unya na lang ka na ko yatod kay sayo pa masad. O gikapoy sa koy. Dali. Mamahuway ta dre. Jer, kung sa mga inaasi mong una-una, nyo, na kay gustong buhaton ako. Maluoy ka ayo nag-ipadayon. Naunsam koy. Nagkurog ng guga. Jer, sige na manggawas na ta din, ba? Naunsam ka ris. Ha? Ganong mahadlok man ka na ako nga uyab man ta. Ha? Jer, manghawak mo ka, uy. Mura magkagdili uyab uy. Pag-aksa ko bi. Jer, Tugay na kayo kung nangandoy nga makakus ka. Maris. Jerry, ayaw pa. Maris. Uyab ba yata ha? Basagdik ko sa kumpuhato na kayo. Ha? Basagdik. Jerry. Maris. Maris. Jerry? Uday, wa ko makabalipad sa iyang kibuhat na ako. Ay, Ginoo ko intahon ni mo, day. Uy, kumpiyansa man kaayo ka, uy. Unsa naman ako mamabdos ka? Di sa tingali may tabo nga iya kong pasagdan, uy, kung pananglit, mamabdos ko, day. Maayo unta, day. Wa naman kuduk. Kuyawan gid ko ini da. Di ra ba ko ingon ini? Magpalit kog pregnancy test aron maklaro niya. Ginoo ko. Positive. Diyos ko. Mabdos ko. Kinalang mahibaw ini si Jerry. Unya, saan ta man na? Jer, asa mo nag-ipanulti ni mo? Ang buti mo ipasabot nga imo kong pasagdan ini akong kahimtang karon. Klaruhan lang tika ha, Riz. Di pa ko gusto nga musod og responsibilidad. Ganahan pa ko maglingaw-lingaw, kay wa pa ko matagbo sa akong pagkaulitaw. Unya unsaon man ini ron? Mabdos naman ko. Oh, aron di ka mo problema, ana. Ato na ipakuha ng imong gimabdos. Sa? Salbahis ka! Salbahis ka! Sakit ha! Hayop ka! Humasay mo gibuhat ako, mo ingon ka ga ipakuha ni mo akong gimabdos? Di na ko ni ipakuha. Mupauli ko sa amo ug ako ni pakatawhon bahalag way ilhong amahan. Ginoo ko. Mauday na nahitabo ni mo dito sa Cebu, nak. Pasaylo ako ninyo, Papa. Gadanghan ka man lang. Pato-ato ka ang lugar. Nga muli ka na nga bidhan ka. Pasaylo alang ko ninyo, Papa. Wa na tayo mahimo inidong. Naana man na. Ato na lang daw ato nang umaabot na itong apo. Ha? Manarbaho ka?
Oo, ma. Anya ka mo nalay bahala ni Inday kay dako-dako naman. Kinahanglan kong manrabaho, ma, para sa akong anak. Manarbaho ka? Uya, muli ka din nga mapusap. Pa, di na ginabahitabo pa. Kaya nakatilaw na kong tagam. Mayuta. Ayaw ka balaka pa. Manrabaho ra ko para sa kaugmaon sa akong anak. Di na mahitabo nga magpadahap ako sa mga lalaki. Hi. Ikaw na yung bago na mong kauban din eh? Oo, Ako na si Dante. Ikaw? Maris. I love you, Maris. Sorry kaayo dan ha. Di na ko magpadaan sa diskarte sa mga lalaki. Humanak ko mailad, ana. Tinuod gid ang ako nadunggan nga single mom ka? Oo, tinuod na. Unsaoy, nagpadaman sa bulatik sa mga lalaki. Mauto na mapdos, unya, wa pa nga sawa. Ay, nagi mga lalaki nga ingon ana. Ang kaputli ra sa babae ang ilang giapas. Nahibaw ko, uy. Parihas mo tanang mga lalaki. Ang amo rang pagkababay ang inyong giapas. Nasayop ka, Maris. Lahi ko sa ubang mga lalaki. Kung hatagal lang ko nimo higayon, mga sawa ko nimo. Og andam kong mga mahan sa imong anak. Sorry gid kaayo, Dan. Bisag unsa pa imong buhaton, di na ko madaan na. Naningkamot ra gid ko nga makatrabaho aron mahatagan ako og maayong kaugmaon ang akong anak. Og di na ko anang gugma-gugma kay igor akong ilaron og pasakitan. Minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Dili gid malikayan nga naay manguyab nako. Ang uban gustong mga sawa og mga mahan sa akong anak. Pero wala ko magpada. Ni-focus na ko sa akong pagpandrabaho aron makapalit ko sa panginahanglan sa akong anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.